Ang simbahan mao'y tigtudlo sa mga kasuguan nga makadala nato ngadto sa langit. Muna nga kung aktibo ta sa simbahan, expected unta na nga malangit gyud ta. Sige, lingi a imong tupad ina sa imong paminaw, malangit na gyud ka. Ah, hasta nang kanang wa mulingi, samot na ginang maglisod na ginang langit, no? Ang magtutudlo sa balaod, daghan siyang nakatunan mahitungod sa balaod sa simbahan. Sige sa siyag adto sa simbahan kay sila may tigtudlo sa balaod. Ang iyang tumong ay iyang giadto si Jesus aron iyang lisod-lisuron. Og tinuod ba gyud nga si Jesus maoy manluluwas, iyang gilisod-lisod, iyang gitagaan og problema aron kunuhay makit-an, mapamatud-an nga si Jesus dili tinuod nga manluluwas. Nya sa dihang niingon si Jesus, unsa may gitudlo sa balaod? Magbabalaod man gyud ka, giunsa man sa na nimo pagtuman? Ah, nisulti dayon ang magtutudlo sa balaod sa greatest commandment of love. Love God first, nya love your neighbor as yourself. Ingos Kristo, "Oh, kamao man day ka, buhatan na." Ah, dito din siya nihimog problema, kinsa man ang akong isig katao? Who is or who are my neighbors? Ah, kaya ang tungmong magud ato sa magbabalaod nga mo condemn si Jesus og tao. I-condemn niya ba? Dunay tao nga dili nato ilhong tao, naa say tao nga ilho natong tao or isig ka tao. Hindi ko na be, ikaduhang lingi sa imong tupad, pangutan ay na isig ka tao ko nimo. Na imo kong gi consider nga imong isig ka tao. Ah, daghan kay nato eh nga di na makailas iyang isig ka tao. Mas makaila pagod siya sa iyang iro nga murag iyang isig ka tao kaysa iyang bana or sa iyang igsuon or sa iyang silingan. Naay mga tao ingon ana, mas pinangga niyang iyang hayop kaysa iyang silingan. Mas pinangga niyang iyang tanom kaysa iyang silingan. No? Nagpalit na tao ka ng mga bowl para sa atong bagong kumbinto, nagpalit na tag mga gamit sa CR ba, mga fitting sa CR, bowl, shower, inana. Daghan atong gipalit. Nya akong gipastak usa kay para analyson sa plumber, gipastak dako sa atong fla. Ambot og unsa say nasod sa hunahuna sa akong gi-in charge dito, gipatong-patong man sad ngadto, niabot naman og 6 ka patong. Nya ilang gibiyaan. Natumpag og nabuak ang duha. Pag-report gid nila diri nako gahapon, disurok yung akong dugo, murag gyud ko kanang niabot sa alimpuna. Pak! Ngano? Naa pa picture. Gipicturan pa gyud pag humag file, gipicturan kay documentation tingali to nga na-deliver gyud ang gi-order. O niya, human gipicturan sa pagkabungkag na. Akong gipatawag ang atong mga naghimo ato, kalami nagyong singhagan. Nga niingon dayon ko, "Hay, may mas dakog bili, ang bowl o ang akong personnel?" Mo to niingon ako, "Tawagan ninyo ditong kuan, pwede ba na ma-replacean? Og dili gani pwede, palitan ta na lang nagbag-o." Paglakaw na, ingon din ako, nilakaw, mas dako gitog bili sa bowl. Ah, di ba? Pero munas ginhawa na kong pugong baya. Lisod kaayo nga ang usa ka tawo imong dumtan, imong kasab-an tungod lang sa butang. No. Usahay mas pinangga biya nato ang butang. Kamo dinhi mga ginikanan. Kapila ninyo gilatos ang inyong anak tungod kay nakabuak lag baso, nakabuak og plato. Di ba? Dili mo inana. Mo na nangutana si Kristo, "Kinsa may akong isig ka tao?" Ang pari, ang Levita, nga kanang nag-assistant sa pari dito sa templo, wa mo tabang sa gitulisan nga ilag yung kadugo, Hudiyo. Ni ay Samarianhon nga kontra sa mga Hudiyo, kaaway sa mga Hudiyo. Pagkakita niya sa iyang kaaway nga hapit na mamatay kay gitulis, iyang gitabang, iya pagyong gihaguan, gigastuhan, hangtod gyud nga naayo siya. Iya tong kaaway. So ang dili tigsimba maoy naka-translate sa sugo sa Ginoo, higugmaa ang imong kaaway. Higugmaa ang imong isigkatao sama sa imong kaugalingon. Dinhi bitay ni anhin nako nga pastor sa laing tinuhuan nya nipalit og slot. Nya doon na pag text nako nga membro sa lain nga mga tinuhuan nga kontra jud kayo sa Katoliko. Katulo na kuno siya nipalit og slot. Nangutana pa gyud, "Pader, dili ba ngilad nga di man ko Katoliko nya mopalit ko anang imong slot?" Naku, uy, okay jud kaayo eh. Pangimbitar sa imong mga kauban nga pamalit mo dire. Nya katos ang pastor, sige sa siyag pa picture nako, "Pader, idol kay tika, pero pastor ko sa lain sang tinuhuan, pader. Pero palit sa ko ani imong slot." Naku, kanindot gud ana. Banding-banding ta eh. Nakaingon lang hinuon ko niya hinuon mga pastor og laing tinuhuan na malit og slot. Ang mga Katoliko pastilan. Daghan na gid unta natong Katoliko, pero ngano mga minus man kay taghalin sa slot. Di gid lagi assurance nga kanana ang kuanta kanang niata sa simbahan nga mubati sad ta sa gibati sa simbahan. Sa unang pagbasa, ang Ninibe kaaway ni Jonas. Sa iyang kasing-kasing galagot siya sa taga Ninibe kay mga makasasala kaayo. Gisugo siya sa Ginoo isip propeta sa Ginoo nga badlunga sila, sangyawi sila, yawat na lang maulian. Si Jonas ingon, "Ah, di ko, di ko." Amo to ni sibat siya, to siya padung sa Espanya, sakay siya barko. Ah, gikuso-kuso sa balod, gipa tagaag subaskos Ginoo, hangtod gyud nahibaw-an ni Jonas, siya dahil mo'y nakaingon nga madaot hinuon ang iyang isig katawo nga naglawig tungod lang sa iyang kabuang. Mao tong ningon sa ilabay ko sa dagat, haron mohunong ning dagko kayong kaning subasko. Na mao tong gilabay siya sa dagat, nya nagsugo ang Ginoo og isda nga dako kaayo, gikaon si Jonas, gitukob nya. Gisugo 3 siya kagabi, 3 ka adlaw dito sa lawom sa tiyan sa isda. Didto na siya nakaampo, "Ginoo in town." Katong atong salmo ba, unsa gid tubag na to mo mo pag-ampo ni Jonas, unsa to? "Luwason mo ang akong kinabuhi gikan sa gahong Ginoo." Ang giampo ni Jonas ba, nakaamgo siya sa didto na siya sa ilawom sa tiyan sa isda, "Pagkadako sa akong sala, kung ilubong nako og mamatay, siguro jud kong maimpierno." Mao na ni ang gahong kana bang di ta mobati sa kasakit, di ta gustong muluwas sa atong isig katawo. Og tuod man, gisugo sa Ginoo ang isda nga iluwa si Jonas didto sa baybayon sa nasod o syudad sa Ninibe. Nisugot bang isda? Kinsa may mas buotan, si Jonas o ang isda? May pagmahimo na lang isda ning ato mga online o mga territorial parishioners, no? Ang kadaghanan, so na kang daghana ning ato mga territorial online lang daan. Daghan kaayo mo ay ug mamalit lang mo tagsa ka slot. Sus, inigsugo sa Ginoo, palit og slot ug mopalit lang dayon mo, luwas dayon ta. Maluwas. No, karon ang atong halin sa atong holy pads na natay halin nga 47,003 slots. Oh, pakpak. Naapatay 52,997 sa atong holy pads. Ug palito ni nato karon tanan, mamalit ang tanan, tag 100 naman ni, ugma hurot na ni. Nya ang ato sang MMEG or Mother Mary's Enriching Graces para ni sa atong segunda patron karon na ning Sabado. Ang atong halin medyo minus-minus pa, 8,900 or 8 or 965, naapay 11,035 ka slots. Pero pakpakan gyapon nato ang namalit. Salamat kay. Tag 100 man gyapon ni per slot. Ug ato ning itotal sa 52,997, naa nis mga 64,000 ka mga slots nga tag 100. Daghan ba ni o jutay? Uy, tubag. Ikumparar ni sa atong gidaghanon online o territorial parishioners, mura ra nig tumoy kumingking ang gidaghanon ani. Na tanawa atong YouTube channel, atong Padriciano Ubod, pila na may atong subscriber? 170,000. Wa gani kaabot sa 70,000 kay 64,000 raman or mga 64,000 ang atong nahibilin nga slots. Ang akong point is kanindot unta kung maliwat tas isda, no? Nga may sunod ra gyud unsay sugo sa Ginoo, ug kanindot untag maliwat sa tanihunas nga nakaamgo nga ako di ay sulugoon sa Ginoo. Di ko magbuot unsaon ako paggamit ang akong kinabuhi ug ang akong gasa isip propeta, mosunod ko sa Ginoo. Kanindot unta kon mahisama ta sa Good Samaritan nga wa siya padayon sa iyang panaw, migasto siya sa iyang kwarta para sa nagkinahanglan, bisan pagani ug ang maong tao kaaway. Dili man ta kaaway sa simbahan, no? Di man mo kaaway sa simbahan. O, di malit kitag slot, atong tabangan, muhunong sa tas atong panaw. Ug mao kini karon ang atong paghandom sa dedication ining atong simbahan. Bunga ni sa atong pagtinampuhay, pagtinabangay, nakahimo tag nindot nga simbahanan, nindot nga lugar alampuanan. Ug ato nirong himuon ang atong paghandom sa maong dedication. So pamalit na mog slot ug ato nang himuon nga murabag pagpakita sa konkretong gugma ug pagtuo sa Ginoo.